Usa ka lalaking construction worker sa Cagayan de Oro City ang patay human nga aksidenteng matumbahan ug dakong punuan sa kahoy samtang nagpahulay sa iyang break time. Ani nga report ni Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang usa ka lalaking construction worker nga residente sa barangay Indahag, Cagayan de Oro City human natumbahan og punuan sa kahoy. Sa investigasyon sa kapulisan, pasado las 12 sa udto adlawng Huwebes, nahitabo ang insidente dool mismo sa construction site nga sakop sa barangay Tablon. Samtang nagpahuway ang biktima uban ang iyang mga kauban sa trabaho, sanglit break time nila, kalit kuno sila natumbahan og dakong kahoy sa antipolo og naigo ang biktima. Nag-break, kay break time man atong hikayuna. Suddenly, ang distansya nga kahoy nga tipolo, ni-collapse. Na-collapse, naigo yun kining maong biktima nga diri sa iyang wala nga bahin sa iyang Daling gidala sa ospital ang biktima sa iyang mga kauban sa trabaho. Apan namatay gyapon kini. Walay nakitang foul play sa maong hitabo ang PNP. Foul play, layo kayo ang kuan nga naay foul play. Daghang nakakita mga kaubanan niya sa mga laborer sa construction site nga walay foul play. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa kumpanya nga ginatrabahuan sa biktima. Apan daan na kuno kini nag-ingon sa PNP nga andam silang abagahon ang galastuhon sa nahibiling banay niini. Pahimangno sa kapulisan karon nga batasanon gyud nga siguruhong luwas ang atong mga kaugalingon sa pagpanarbaho ug mosunod sa tanang safety measures nga ginapatuman. Magbinantayon ta sa tong kilid-kilid kay kato act of nature man. Kahoy siya, wikalit lang. So magampo before magtrabaho, pag human trabaho magampo, magbinantayon para sa safety. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.